afternoon kay kinis Axel wa pa nag-uli. Kay ang oras day karon is alas 11 na. Alas 12 na pasado kay alas 11:53 na madja mo alas 12 na magi pa nag-uli kay kanina ra to siya ning hawa kay nagpas lagi module atod karon nag-uli murag gisapot lagi ko kay way maghawid sa kamera kay mag-vlog lagi ko kay karon day guys is magkwantag mga tambal, mag-explore ta kay kita mo ko YouTube nga na mga sagbot mga dahon-dahon bitaw guys nga familiar na nga murag malabyan-labyan ra na sa mga lasang mga bagnuton nga lugar bitaw kada na mga dagkag sagbot hamang makita sila guys adja ato ning i-try kay wa may mawa na to di na to suwadyan so tan-awa na to guys o mo effective ni ay mo kabidya guys ha guys and ato nakita ning red stem kipi so kani is tapos ng lukaton pagkata kipi guys is sadyo nga sa pangitaan mo kani ang giuna namus ilam nagahi guys sidel lagi palukat guys kay an tunokon siya guys na may bato dako so na siya guys nalukat na siya pero wala na siya nalukat buo kay ano siya giputol dari kay perting gahian na turo siya iso dari so ato next na target guys is kani so kani guys is money kuan ko no tambal ko sa mga high blood mga inga na mga diabetes anja mura kay nung kurad to dapit so mato ato ko manid ko na guys, manid ako ni tambal-tambal sa mga high blood, manid siya kani. So magputol ta ni og mga sanga. Manid siya na ako ma. Manid siya guys, abi na way ina ni dari. Jadi ada siya marag hinung ko dumi na paglakon ha. Naman po yung maglukot-lukot nga. Like, needs ka kado is naras doon na mag-ansan bagnot. Halap ko din mga ingani eh. Malagyan na namin makasapot. Wala, humot. Humot si Jet, tanawa si Muta. Humot? Oh, humot lagi, tanawa. No. Ay, nakatubang na kamera? Ay, abinag nakatuan. Kasi imo binuangan. Atubang Laki mo siya Neng Lukot Sinandan sa buta So itali dani kay para mabitbit Itong isa kwan So mga taon So ibili na to sa dani Napatay Yaks Amoy bakag Marag amoy bahong iring, no? Paglabay sa truck? Hindi Adi, marag na si Dad. Oh my God, si di patay nga ko doon. Tamangita ta guys, kiba sige. Ara sa bibila to guys, kay para ito balik ko lang siya. Nagyan na kayong dama kasi mo tagpatay. Di good ka na di na good i-record ko din. Nagkuha na to dara, bali na to i-record. Ang atong third target is ang katong so among gipalit sa iyo is katong Monstera tree. Ato ara dagto so dagto ato na durian ng Italian og wild Monstera nga philodendron. Durian Sungkiton ra ba? Sungkiton ra.
Manguha no. Guys, mo ni punuan sa sa durian. Mura si jagdahon sa kay nito guys. Agi dyan mga bunga, abunda kaadyo. Agi dyan mga bunga, perting naghana sa ibabaw. Na, di ba maklaro atay. Sa, dito tagang, ay di napuwak na durian guys. Ay, humot-humot. Humot si Jasil. Humot. Humot si Ja. Di man gagkadubaho ang durian. Na guys, di mga bunga guys, ang taghana. Agi di man maklaro sa kuan, ay. Kanir di mga magbo at mabidyuhan. Guys, ito makita na nagusa. Nadaghan ni sila na ang mga durian. Sa po dari sa uban ang mabaw. Ha? Ito maklaro. Pait magod ang yan guys, ambot lang maghinog ni Sidja. Durian. Pag dyan mga ubang bunga guys na guys, sarang daghan na po. Hindi naman po maklaro kaya na. Pero paita na Yes, so ablihan guys, og hinog-hinog ba. Inayon na mo gud sa jagod mo na. Kuanon. Uy, makamot ma, tigbasan. Impas din mo. Amot la maghinog ni. Try lang kabli og hinog maadyo. Grasya. Pero paita. Hilaw-hilaw pa man siguro ni. Hilaw pag day siguro. Wait, atong ablihag try kasi ari ko sakitas kamot Amurag hilaw pa ni. Namurag puti pa magsun. Nahilaw pa lagi atay. Natilawan po di hilaw pa lagi na. Sumurag. Uy, basta mo ingong magnangawat niya. Kung ano siya ka ng uwak na bitaw. Kani pong durian na wild dapat siya ni turo. Na atong try kay murag brown na siya, murag hinog na siguro ni. Madala magdita mapalaw. Lah. Baho naman siya. Nah, hinog na lagi siguro ni ba? Hindi ka humot. Ha? Agoy, murag ma-disappoint ito gihapon ta Dancel. Murag madula man ang ta og ano. Taratan ako lagi kasi na So hinog din lagi si Jackie kani. Na guys. Oo. Atong kanon. Pisto tarang gahi Ako ba? Lain na naman dyan sa glasa guys. Na yung murag luod-luod na tamis-tamis. Taragit ko. Uwak ka naman siya guys. Aba si kaingon mo. Wait. Atas gamay guys. Video. First bite. Hilami si Ja. Di siya pares ka ato pitang ipalit. Guys. Mura ta diri ko yung mga wekaon guys. Mga tagtaga. Mura tag si Tarzan. Kung makapuwak na rin ko true guys. Kaya di ba mo ganda. Dako pa mo ganda. Video eh, bugtaro. Kaya kan makita sila guys. Ay! Durian feels. No bayad because it is puwak-puwak. Video taro. Udah misa dyan. No. Siya dito atong kaon bito dati nga. Munag. My goodness, kalami. Nan, kaulamat na kalimot kong papicture. Picture. 1, 2, 3. Saban. Ito mamuwak mo dito kasi marunong. 3. Na. Nawa na hinuon guys, nahurot na guys, mangita na pud ba. Wigbis imbis mga herbal nga plants atong gipangita guys, wa na hab-hab naman atong gikuan ganun. Wa ka man sila guys, wa man din. Bisa dito ang tutorial guys. Lagmay maaduon. Itong ka na. Ay, pinang-anan din ni ako. Nah, lagi pwede lagi siguro dari manguha no. Nalam po yung mga nagsak ko. Ako din isa isang tao kaya mag-maglian ito. Mobile kasi durian lang pa.
Hindi na pati congress mo. Guys, naglaway ko guys, hindi ay bagong inablihan. Ay, hindi ay. Murag, alagi bagkulit no? Ay, murag daan-daan na niya siya, mga gahapon nga na. Ano nga po, man, alaw, di ba ako makakaot. So, di dito mo undang guys. Lalaban tayo hanggang sa huli. Sir, hanggang sa huli nating hininga. Sir, murag kuan. Artistahin, sir. Guys, kani murag mukha tayo bitaw. Mauni, utot-utot. Sawa, makailag utot-utot, guys. Tamis ni si Ja. Ambot lamag tagabuhol og nakakaon na ni. Ima siya ablihan, guys, nga na. There is something inside. Nasisid man na siya supsupon. So, atong tilawan, guys, para ato mailhan ang ijahang kalasa-lasa. Uy, katamis. Pero guys, nagkuman bito na yung one guys, hindi na tutunlo ng liso ha kay kasi moturok sa enjong diyan. So man na to guys, muuli na ko kay pero tinanagdan akong mga orchids kay haning gikuha atas na ay murag kahoy ning pilit mabor man akong pagkuha. Ang mahilig mo kog mga tanom. So muuli na di ko guys kay murag kapoy na kog kuan sa daghay mga lamok mamaak. Mauli na jud ko kay daghang salamat na pagtanaw sa akong vlog guys. Ayan man jud kalimti sa pag-like ug subscribe sa ako ang YouTube channel. Like sa akong mga videos guys, ayan jud kalimti. Anja, ang YouTube channel guys is Lexter's Vlog. So ay kalimti. So bye. See you on my next vlog.